Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City WSO Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot time guys. So part na nisa guys. And please subscribe, like and share my channel. Maraming salamat. Ulang. Bago-bago lang akong nakuhan, napapitsak. Ay siya ako, ikanto. Agad na kaya di ang manambalay. Oh, ito, natin ato na, ano, gisaniban? Inkantado. Oh, gisaniban. Kita ko merak ko. Sugod launan ako manapit na lasay. Gaya din ito. Kapit na gusto nila madoktor na to. Kasi magkatumba. Yan, lain din ba? Lugay niya sa gawa. Walo mo gabok. Uy, kinaghan. Ang pinakalas na ni Hawa, ang anak ni Julie, Medianyos. Ah, bata. Kahulog ka, schedule para bansalan. Ganun tayo ni Hawa. Agta na lang mag-alasay sa sulod. Kaya yan, Hawa, nilak. Nilak bata. Nilak ang kanto. Mata ka ba ito mo? Kami ba ito mo? Kung nangalong mo. Nakinjis na rin itong namaak sa dagat pa. Tinjis na. Huwag tao o nipon. Dili man daw nag-interview siya, dili man daw kumuha. Tinjis na kay. Namaak kay taas man daw. Ang sunod na tinjis na si Eric Hilot. Dili ang nalagay na kinjis. Puhon. Kaya kaya sila, sige. Makakuha mo gina. Makita mo. Kabalo naman na sila God. Ngayon na yung nagsak. Lagi ulat nga mo boom jud ko ana. Pag naisa na mo ka kabalo naman ko na sila kay monitor man ang tanan. Social media na nagatrabaho. Kani boss ayaw sa kani ana unahan eh basi mo kalit na kadato na ayaw sa Dili man sa lalong sila na, dili man sila sumabot na rin pa. Pag-aana man sila maridot sila. Napas hawa. yung saom ni mga dagat man ilaham na dagat. Wa ta mahimo. Dili daw mo kung namagyan, taas mo daw. Taas. Yan, matulungan sa gabi kay anak na. Wala. Kasi napamakatin ng bitisyo. Ay, ang kwanda nila anak, ay kanang ada isa ka NDRMC na mo panido, na pundo sa dagat. Ay kung timingon sa mga mapak ano siya, dito na sila lakpon. Alam na dito ng papaak. Gani, kita mo yung bunta mo pa. Sa may mo volunteer. Yung dako kay mo baak. Patayan ni mo ron. Yung ingon fake news ditong gamay dako mo di ay. Ano pa ba kayo naligo sa dagat rin? Madlok ra. Ano ka eh? Madlok oy. Sunod na pala daw to, swimming pool na po. Magandaan yung padong dito, aning banyo rin yung mga libro. Dali alam ito ng PGS, ito semua. Social media man gud namo Kung ginagawa. bangod-ingod ka namatay itong napatan wala man lagi. Ay, ugo naman Grabe to. din yung mga Mura naman to, gipago ka ng tao. marites, oy. Naman gud sila trabahante nga
monitoring lang sa social media. Wala man At nakabawas sa kanin ko, kay gwapo. Sige, ito na yun. Yung mura dagoy, mura kay tiran ha. Tuwan na yun ha. sa bukiti-bukiti dito siya. Hindi dito taas mo daw nagka-up niya. Yung kunila, murag alimatok. Kailan naman kinabuya ng murag alimatok. Ay, hindi dito maibot. Nawa, masuruyan rin. Sortihan sa nahilot na kuno. Kaya mao mapson sa video ba no? No. Si MGS ba? Sabi na katong natin mo adto nga katong mga balik-balik. Kapalo na kung nalagi monitor na. Nalag sa ano yun. Naan sa imong kon, sa imong YouTube. Nanagol YouTube na. Di na ko lang mag-resort. Sayo isa. Na sa YouTube. Na makurious din sila lang yun sa din eh. An. Ngayon ayo na rin. Ito yan nila. Makuha na ko na. Sige naman Ang gulat lang na nalay mo kung ano na isa kakuan. Nay mo adto ana dito. Hindi ka mo hangin ako, no? Wala ka Ano lang. Ato ang man nag-isa ka kro. Ato na dito. Kapahilot na diha. Ang anak ko yung hinilotan. Ano ay yung hilot dyan. Siya Ay pakita ko sa pro nga kani. Nami kan ngani ang ihang kaimtang. Ano no? Ano ba timingan sa pro ah. Ay lang sa hilot na ta normal kay mapikita na boss. Malaghan ng customer. Mapikita ba? No. Nabi na ganang an. Makuha na mo trending. Dagan na mag-contact ba. Hindi naman siya sa Facebook. Facebook. Dagan na lang. Dagan na nagpalo. Nakabalo lang mo sir, ato YouTube. Makita man dito. Ha? Katong kuan mo sa Facebook. Dito man to sa YouTube. Katong sharing no? Wala gyud ka naka 1,000 na gyud ka. 1,000 subscribers. Wala. Sobra na. 1.920. Wala na siya monetize na mga sa income lang po ka na. Monetize naman siya. Oo. Income na din ka na. Lato na lang din mo ang kuan ang pin. Na lang yung yulat. Pili na lang ay. Dugay kayo. Dugay bitaw ng pin. Hilaw-hilaw, matain Yeah. tawag. Pero kung sa YouTube, isang vlogger, okay na din mabot ang pin. Basta maka-4 resin lang ka. Nakabor. Resin. 4 resin, the other day, pwede na mag-manual. Ihatag na nila. Wala pa yung adsin ha? Pwede na. Ha? Pwede na na. O pero mas nindot kita makuha yung tato. Kaya ana na po mo, vlog na po mo. Vlog na po din. Nadid kay na-proof ba nga Klaro gini o. AdSense niya nga nakakay pin. Sa kadaghan mo ko daw. Daghan na mo ko daw kay vlogger. Dagan na vlog yan. Unang daghan na kay trabaho on lang kuno. Pero mabot siya daw na. Delete na, delete.
Pag manual nimo katong inighatag nila pareha gyud na. Na. Ba, sa kanya chato na kapon pa. Ni guys, super. Pero mo Uber mo to maganda. Ano ka na sa March? Pwede mo nakana. Target na lang December man. Ha, kadugay po. At least nga dugay. Alis dako na income. Klaro na dyan ang naan na. Oo. Kadugay tingog. Okay, dawan biya na, dollar biya na. Dollar. Yung peso, dako biya ang dollar mo. Daya po Lord. Magkwenta lang yung kapirmalita naman na sa BPC. Nasa lang ka nag-send of request. Hmm? Nasa lang ka nag-send of request. Oh, nakaduhan na. Mo to mamina ron po ko sa mga vlogger na every 21 days. Resin na naman. 21 days yan. 3 months? 4 months ang kuan. Tagal. Lugay. Lugoyan kag 4 months. Pero kung sige kag request, wala tang 4 months. Imbalik to siya. Basta sige kag request. Every month kasi request. 21 days lang. 21 days. Yeah, resin na po. Duha pa ko ka-resin. Bahilaw ka. Magwapo na, maabot na yun. Mabot yan, no? Okay na. Oh, kadugay pa to Disyembre. Padatanay ka ni kuan YouTube og $100. Nana kay kwartas $100. Mapilang 100. Kumil ko pa. 5,000. Kapin. Di, kapalit ay Jollibee. Nagkatawa ka na. Katawa na dyan yung isa man. Rice. 5 raman atong kwarta. Saan nagmadako? Asa raman ang cellphone ng madako ako? Ayaw ko gani Dito lang sa ta sa 100. dito ano diin. Kuha niya ko makatay ko fly ride kang Mo email man na siya. Abangan na ito na kaya pag-share naman na yung mga Salamat. Ako nakadawat na sa inyo yung kwan. wala pa, wala. Ano pa man to ko? 500. Kaya mag-500 pag ito ka? Subscriber. Ha? 451 ano ka? 400. Kailan na ka months? Ay ba? Bigyan ako. Wala man ako. Kaya 12 months rabi na siya. Mag-usap na Pag mag 12 months, ano po? Hindi, ang kuha na, mag-usap na ang watch hour. Oh, Ang watch hour, pero kung makaabot yung 1,000, 4,000 watch hour, okay na. hindi na, monetize na. Isang pag-bill na ang kuha ng watch hour na ang 1 year. Ko, nawadam ko gana na permero. Dugay ang good. O kung pagpulos na trabaho ano, o magay mo subscribe. Dugay yun, basta 1. Hindi kasi kat. Wa may mananaw. Di perti manghinaya ko ako sa 4,000. Pero sa Wala na lang ko mag-monitor. Kapoy mo ay. Pero sige, ang kuwan lang, sige lang kung upload, upload. Yun, yun. Tingala ko lang. Naghan. Hindi ko lagi. 2,000 naman ang watch hour. Lah. Okay na ni. Ni 800 ng kuwan. Lo, Sa sunod. Sa kanya mo gana na ni da. 800. May na lang. Dugay, wala na. Ba't yun? Pag-as Hapit na. ako ni Joe. Hapit na ko nag-jowa to. December na. Hapit. Ayun, abot pa. Paspasan yung mga classmate. Abangan. Subscribe sila. Pilan lang ka-adlaw mo. Subscribe ba? Tanaw lang ito sa mga kanang isa ka-video. Siguro mga isa ka-video niyo, mabot ng 30 minutes. Okay na na. Na, kung sa 30 minutes na, kung kumukha ka lang, 20. Kung na siya kung pulo, na ka, naunong ka oras. Ano, mga YouTube na tanan, no? Kaya pang play lang. Mag-play lang. Kapag yun ang daghan ka gadgets. Wala lang. Wala ko play Wala nga, masugo ni mo itong uban, mananaw sa muha. Hindi ito matanaw ni mo. Ay, nagkana, oh. Sige lang Kaya hindi rin, delete mo tanaw. Pero katong mga lagyo, tanaw dito. Katong nga kuwan. Curious mang ito sila. Kana lang na akong top 12, oh. Mga country. Siyempre. Identify na ko na. Ito ba dili na day Pilipinas ang itanaw na ko?
Tibok na. Tibok kalibutan di ay. Oh, United States gani yung na-appeal. So, ito siguro kung Pilipino ba na sila, Pinoy. at least nga kuan, Ay. viewers sa country. Nalahi na ba ang dollar nila? Gawas, no? Dahil. Dara din yung ads kay mga kuan. Maka na sa ads, walang daan na kay income ano eh. Tagaan na kay Kaya hay primero, kung wapa kay ads, di pa ka monetize, kaya nag-upload ni mo diretso. Karon dili naman, pag ma-monetize ka, dili, maagi pag-up. Parte, trabaho lagi. At least kay... Karon daghang magka kong trabaho, may ni kuman ane. Wala, bali, na i-public, ipasok pa nimo sa Kuan ads. sa kunimo, di na pa ko trabaho. Ito sa gigda. Dito mo no, paduan ta ka mang. Kaya parang ikaw tiko niya mong. Kaya natin upload. O, ikaw upload, ikaw kuan. Ikaw Ang mag-edit. kanan, dili lang pwede kay. Wala ba edit? Wala may mag-edit. Edit sa lang. Ang kanan lang. Ah. Kung unsa tong gimarites, kopya na. Kuan sa kunimo, o kay trabaho din mo. Tingnan mo Wala to. lang siya kay paano naman mo siya. Part 1, wala part 1. I-upload na lang dito sa Wala, listen. part 2. Kung sa ito yung title niya dito sa una, mo na po title na. Pareha ra. Part 2. Part lang diferensya. Oh. Part 2, part 3, anak ko. Sa lagi mo comment, sir, asang part 2 ani? Wala pa. Amot asa na. I search niya, ano may search part, di part ko eh. Dali ka na makita. Ang sakit eh. Awa mo nila sakit ang likod ni Glotton? Kira ma'am? Hindi ka paminawan ang likod ni Glotton eh. Dito na sa mga kabagtakan, pati na sa kuya. Makita niya lang sa bagta. Wala man siya. Sabi niyo pa Alsa ginahin mo pa, alsa ginahin mo. Lubot. Mana desting pa? Oh, Wala sakit eh. Wala lang badsin. Magkakainig mahayang sige, control na ko gamay. Oo, na mo sikat nga taga Digos. Dili vlog lang. Dili hilot jud. Ayun, yun. Kaya mo sikat ya vlog man. Ah. Ini kita di traditional hilot. Mayroon ng mga Ah, mangganitong sa laing lugar nga hilot po diyan ito ha. Nagipilahan man gani. Nani? Ah, buto sa kuya eh. Ay taasag pila gikan ka. dali ra kay laha. Dili lang parehas ani. Ako man ginatanaw, wala parehas ani nga utdan na bitaw time. Dili mapilahan ang tagkas ng time. Matagbaw to pati taas ang pila nya tag sa ka oras. Ya pila ra ka oras sa kadlaw. Basta ra gibati mo ro ng tulo ko. Ako eh whole body mo kuna ko. Sikit mo pila dito ra ko kita mo na de. Pila ra kanan ko ra sa 15 minutos. Adali kay mo pila eh. So ito yan, mana next. Next. Okay. Next. Ang ibang gibati wala na taro. Lobat na. At na, paway na. Oh, bunit ako sa isa. Ano sa pagkaditaw niya malubat yung bataan eh. Yun na, tinapit-lapit na. Hindi pa nang alas 11 matulog. Oy, Ito di ay. sige pa nag-cellphone. Ano sa rin tulong? Hindi pala una. Pag-post dito mang days. Duha ka video nung. Ha? Pag-post og duha ka video dito. Oh, dito ka baduan na. Ako na natulo eh. Tudloan ta ka mang unya. Kaya mo may tulo eh. Okay, hawad. Kapoy! Kapoy! Ako may tig-cashier. Cashier lang, cashier. Cashier lang ko tig-tawat sa kuan. Bante. Diretso na upload sa kan sa Facebook ay sa YouTube. Wala kayo. Ah, ito ba? Yun, di ba ganun? Bet. Yung isaksak sa rectum ba?
Kilong-kilong ka naligo? Kilong-kilong ka naligo? Basa niyo mo yung ulo? Kanang napay haya gamay? Nag-ilog ang hayag ang ngit-ngit na. May agi kay kuan man siya, masay gabi na siya maligo. Kabuyan Pero pag kuha mo karong kilong-kilong man, nagbasa ka nga kilong-kilong. Di pataas. Ano bang nag-ilog na nangapit ang mga Tamis. ngit-ngit? Tamis. Tamis. Basta ka lang gabi lang ha. Basta ka lang gabi. Masayang tapang sa kaibigan. Atong pagkuha mo ba? O ni nung dance, atong nagbasa siya nga nag-ilog ng kahayag kang ngit-ngit panong sa gabion. Eh, tuman to. Ha? Tuminal ligo. Kilong-kilong wala ka magbasa? Nangako na ba? Kung alas size ni Jeff na alas size. Yung dati. Nakaligo juga ka ng dahil ngit-ngit. Oh, kana. Nakabasa ka. Dati. Kunyagi. Nga, kita gini mong likod. Kita gini mong likod, walay tabon. Diba? Yan naman. Hayag kayo siya. Mga white mice. Eh, hayang ka, hayang. Isa ng white mice. Lagka, muna no? White mice. Nice yun. Itong lagang gagmay. White food. No. Black. Ano mga? Bakit yun na ako man? Mali mo na ko isa. Dili na. Kanang ako ang style. Kanang ako ang style. Kami na ka. Kanang ako ang style. Ano na ihigot? Mo, ang kadali lang sa good. Pag putlo ni nindot unta ka niya kung hindi mo na bang style. Ito mo na ang style. Dahil ako abo. Kung kahigot ka. 1920 na. Uy, hikot. Oh! Kali magdusmi. May nalang kulang. Ayaw mo, sudler ako nagtubig ni Taray. Hindi na doon. Dali na doon. Hindi na tubig. Ako man po nili siya. Oh. Sudler ng review, may mga sulod. Sa tubig para nakailing yaw. Sige na. Ano yung mas ginawa ko? Tanggal eh. Pero kamay na mo. Ano yung mas ginawa ko? Nakita na ko sa YouTube, dahil kung 3 guys daw. Oh, abli na po. Lawag ko lahat. Kung pagkay Nana sa siling, hag YouTube si tayo. ma'am. Mau, pag sa siling lagi mo, hag hindi ka na yun. Gusto sa Lo. kwadi. Lo. Siding man. May favorite ako. Lo. Magka-apo, anak mo ka. Lo, Oh, tingog. lo. Ay, tag-apo ka ka, kaya may favorite ka ka. Anak mo ka. May favorite anak ikaw. Lo. Tingog. Yung anak, ikaw. Anak ikaw. Apo siya. Abot kong kilay. Abot ko sa suwang ang sugay. Oh, niyo ko bad word. Kali mo, bakambak lang ta. So, dito pizza ng tubig dong ba? Guti dito ako. Ay, na. Pixel? Ingatan na. Tanan. Oh. Sunod tuan. Ganun. Ayan lang. Ayan lang. Ang bugat kayo! Ah, mara magkagipakabo glayo oy. Naroon. Bugat kayo, matagat! Sige kamay. May pasiding kay sa kabal niya Ayan. pungpun. Siding na lang akong anak ko ani. Alam ko, man kakabot yung gamitin ako man isa. Sige pa kulan ko. Mang kusgan ko man. Diyan ganit na may damit. Pero ako eh. Ah. Wala ka di anak. No! No, lahi na lang nulok mo. Lahi ba? Bad na lang yung mama.
akong bilat og inutong nimo unya ka ka masubo. Oh. Mura man ta silulawan din ani. Kaya ako to yung anak Windy, niya. unsa to windy? Wendy. Ay, Wendy. Naginaw pagkahapon. Laba ko malabag hapon. Ito siluwako ako. Ako naman. Muntay lang, laba. Kaya ako Ano ba namin kahapon? Pag maglaba, dili ka maligo. Maligo. Pag maglaba, pas mo kayo. Kapoy yung Bawal mong good na. bawal. Sige, kuhan, mapunas na. Bawal na eh. Siyempre maghabat, di mo ginapigil, hindi kapoy yung lawan. No, nabuntis ba niya? Maninglan ka ni ba? Nakita ka mo kutsinta. Nakalayo pa na. Malayo pa malay maningil. Dahil ka, wala naman sa ilaba ka. Ako man naglaba ka. Fix na yun. Kaya ayaw sa na umungol. Papareha dito sir. Nala. Busy kay Kado. Naghilok. Ito na siya namilog sa mga doon. Ato, sige na. Busy kay na siyang tindahan. Dato complex. Kita ba dato complex din sa dagat sa iyo? Oo. Pwede na siya tindahan. Ano ito may ngalan? Dato complex. Load na This is siya. square. Square. Kami Jollibee dia. Diyan na siya. Kuhan man ang sa una dito si Kuya. Kuya BG. Dito nagtrabaho sa dada. Diyan na siya sa dato complex sa una. Napagod na sila. Nandilok na siya. Means niya nag-manager niya ni quit food. Kaya nga ano, like, Napurdoy man good. dapat ang mga trabaho kay magbayad, like, The America bayad like. naman. Ang bayad doon ka nang ipalit o motor. Apit pati mapalit. Raman pa. Imuha mong Ayun, ito gamit. niramin ng kortawa. Mang, gila. Ito may. Spider-Man, Spider-Man. Yung artista sa Provinciano kay Nakiapo kay mga vlogger. Yun lang yan. Bright kayo ba no? Vlogger. Bright kasi Coco ba na? Ano ito ba kay sikat naman sila. Ano, dahil ka man napalo ano eh. Ayun, So na si viewers ang Quiapo. Vlogger. Tapos ang isa ka po kay mga flip-top, Laptop. mga rapper. O wala lagi sila mapabutan. Vlogger, parehara tanan. Kas. Provinciano Quiapo. Parehas. Kinaamang gyapon nila ang laptop. Sila smart Hindi, na. kinadungan ka kung ano. Vlogger mo pala. O gani. Ang katong bata, si Yorme. Nga. Si Yorme. Bago mo siya kay sa kuan basa Quiapo kay kuan mo. Ang yan topic, kung brag kuan siya, ka ng mga, gusto ko ba mga batang tundo ba? Tundo mga bata daw. Ano? Ibugoy ba? Ang bugoy-bugoy mga sipang panulis. Gani. Mo na yung topic, murag makuha ng tao ba no? Ay, Daalan sa dagan pa dyan sa ako. tagal ko no? Ano? Lagi manulis mo. Muntag ah, malison ka na. Bawatan ka kan. Sayo po kayo mga awat para makataghan. Buto na trim mo. May katong isa din. Ito, hospital ka para na picture. Mm.